Mag-ampo ta, among maluluy-on nga Amahang Dios, dato sa kaluoy, salamat nga bisan patay nami sa mga kalapasan ug sala, imong gitubos kami pinaagi sa imong dakong gugma, pinaagi sa gugma sa krus ug imong gihatag namo ang higayon nga magpuyo niining kalibutan nga may paglaom sa langit, naghulat sa mana o panulundon sa kinabuhing dayon nga imong gisaad namo. Niining katapusang mga adlaw sa kasaysayan nga imong gitakda, imong gihatag namo ang kinabuhi niining kalibutan. Giluwas mi o gipalig-on mi isip mga anak sa Dios sa pagkinabuhi nga matarong, balaan uban ang kahadlok sa Dios, bulag niining dautan ug mananapaw nga kalibutan. Nagpasalamat mi kanimo, ako moanhi sa dili madugay ug ang akong ganti ani anako sa paghatag sa matag usa sumala sa iyang nabuhat. Samtang nagkaduol ang adlaw sa pag-abot sa Ginoo, hinaot magpabilin kaming andam, mabuot o maayo ug mainampuon. Kami nangayo nga imong tabangan kami sa pagbuhat sa dagkong mabuhat nga makapahimot kanimo ug magdala kanimo sa himaya uban ang kalipay ug pagpasalamat sa kinabubuton ug aguban ang pagkamatinud-anon ingon nga mantinud-anon nga mga magbubuhat. Nagpasalamat kami kanimo nga ang mabutang nga among gisaad, giplano ug gisaad kanimo sa miaging winter retreat ug sa pagsugod sa tuig natuman na ug maayo hangtod karon. Kami nangayo sa imong tabang nga mahimong mga mahigugmaon sa Ginoo ug mag-alagad sa Ginoo uban sa tanang kakugi ug pagkamatinud-anon nga magkinabuhi nga daw niining tuiga mao ang katapusang tuig sa among kinabuhi. Nakadawat kami og kaluwasan ug adunay paglaom sa langit, bisan pa niana adunay daghan pa nga mga kalag nga wala pa maduol sa Dios, nga wala pa mahibalo ngano nga sila nagpuyo niining yutaa, asa sila paingon o unsa ang kahulugan ug katuyuan sa ilang kinabuhi. Palihog, tabangi kami karong tuiga sa paggiya sa daghang mga tawo sa atubangan sa Dios aron sila maluwas ug matukod sa fellowship ug himua kini nga usa ka mahinungdanon nga tuig diin kami makahimaya sa amahan pinaagi sa daghang bunga. Tabangi kami sa pagsusi sa among kaugalingon diha sa pulong o pagpadayon sa matag adlaw ngadto sa ganti sa taas nga pagtawag sa Dios nga ang among tumong mao sa Kristo nga nagadagan uban sa kusog ug nagkinabuhi nga madaugon kada adlaw pinaagi sa krus. Niining adlaw sa Ginoo nagtigom kami pag-usab. Ihatag namo ang madagayong pulong sa Dios ug ipasulat kini sa papan o tapya sa among kasing-kasing aron mahimong lamparahan ug kahayag sa among kinabuhi aron kami magpabilin sa lig-on sa imong pulong ug mulig-on pa. Usab alang sa missionary nga nagsangyaw sa ebanghelyo sa tibuok kalibutan ug alang sa mga brothers ug sisters nga nagkugi sa ubang mga nasod, kami naghangyo nga ang Dios mulihok bisan asa ug ang teritoryo sa Ginoo molapad matag adlaw. Ug niining panahona hinaot nga ang Espiritu Santo mag-uban kanamo ug unta mapuno kami sa gikinahanglan ug angay nga pulong sa grasya. Among giampo kini sa ngalan sa Ginoong Hesukristo. Amen. Atong tanawon ang pulong, atong ablihan ang 1 Peter chapter 4. Sa 1 Peter chapter 4, magsugod ta sa verse 7. Atong basahon gikan sa verse 7 hangtod sa 11. Gikan verse 7 hangtod 11, apan ang katapusan sa tanang mabutang haduol na busa magbaton kamo og mahusay nga hunahuna ug magbuotan kamo ngadto sa pagampo. Ug labaw sa tanan, magbaton kamo sa maynitong gugma sa tilawala ninyo, kay ang gugma nagatabon sa daghanan o yamot nga mga sala. Magmaabi-abihon kamo ang usag-usa sa walay pagbagulbol, sumala sa nadawat nga hiya sa tagsa-tagsa, maginalagaray kamo niini sa taliwala ninyo, ingon nga mga maayong tinugyanan sa nagkalain-laing grasya sa Dios.
Kung may mga tawo nga magasulti, magsulti siya ingon sa mapulong sa Dios. Kung may mga tawo nga mag-alagad, mag-alagad siya ingon sa kusog nga gihatag sa Dios aron sa tanang mga butang pagahimayaon ng Dios pinaagi kang Hesukristo nga kaniya ang himaya ug ang kagamhanan sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Gikan sa Lunes sa miaging semana hangtod karon, si Pastor Lee Johan nagwali sa pulong sa Bible Seminar sa Gwangju. Bisan niining panahon na iyang gisangyaw ang katapusang mensahe sa iglesia sa Gwangju. Niini nga Bible Seminar, daghang bag-ong mga kalag ang mitambong ug naminaw pag-ayo sa pulong. Kagahapon ug sa miaging adlaw ang mensahe sa ebanghelyo gipamatud-an sa duha ka session. Nagtuo ko nga daghang mga tawo ang nakadawat sa kaluwasan. Nang hinaot ko nga sila magpabilin nga lig-on diha sa pulong hangtod sa katapusan sulod sa lawas sa Ginoo ang iglesia aron pinaagi kanila daghan pang mga kalag ang madala ngadto sa Ginoo ug ang ilang mga kinabuhi mahimong bililhon nga mga kinabuhi nga magdala og kalipay ug himaya ngadto sa Amahan ingon nga madagayaon nga bunga tubangan sa Ginoo. Palihog giampo sila. Karon ang ika-11 nga adlaw sukad sa pagsugod sa bagong tuig nga 2026. Ang Ecclesiastes nag-ingon adunay panahon alang sa tanang butang ug panahon alang sa tagsa-tagsa katuyo ilalom sa langit. Panahon sa pagkatawo ug panahon sa pagkamatay, panahon sa pagtanom ug panahon sa pag-ibot niadtong natumana. Nagpadayon kini sa paghiskot bahin sa mga oras ug mga panahon. Sa laing pagkasulti ang gipasabot niining tanan nga mga panahon mao nga sila adunay sinugdanan ug katapusan. 11 ka adlaw ang milabay sukad atong giatubang ang katapusang adlaw sa tuig 2025. Ug karon bisan bago pa lang nagsugod ang tuig, nagdagan na kita padulong sa katapusan. Ang kasaysayan sa katawhan nga gitakda sa Dios, ang kasaysayan sa tawo nagsugod sa tanaman sa Eden, apan usa ka adlaw sa dihang ang katuyuan sa Dios matuman, ang kasaysayan sa katawhan dinhi sa yuta matapos. O dili lamang ang kasaysayan sa tawo nga gitakda sa Dios, apan ang matag usa kanato adunay katapusan usab. Adunay usab lain-laing mga katapusan. Human sa pipila ka dekada sa pagkinabuhi niining kalibutan, usa ka adlaw sa dihang ang Ginoo nagtawag, ang usa ka luwas nga Kristohanon kinahanglang mosunod ug moadto sa Ginoo uban ang kalipay ug pagpasalamat, dili ba? Mao nga para nako ang atong kinabuhi dinhi sa kalibutan adunay katapusan usab. Niadtong 2025 sa miaging tuig adunay mga brothers ug sisters nga nagfellowship sa usag usa, nagatubang sa sugusa, naghigugmaay ug nagtinabangay sa panagiusa sama sa atong gibuhat karon alang sa kabubuton sa Dios dinhi sa kalibutan. Apan kinahanglan nga adunay usa ka butang nga wala ninyo makita karon. Nadawat na nila ang pagtawag sa Ginoo ug nag-una sa Ginoo. Wala ko kahibalo kung pila ang naluwas nga mga Kristohanon sa Seoul Church nga nakadawat sa pagtawag sa Ginoo sa usa ka tuig. Sa Gwangju Church taliwala sa mga naluwas nga mga Kristohanon, adunay gibana-bana nga 86 hangtod 90 ka beses sa usa ka tuig nga kita makasinati sa kaguol sulod sa atong mga pamilya. Busa sa usa ka tuig nakita nato ang kapin sa 100 ka brothers ug sisters nga miadto sa Ginoo. Sa dihang kadtong miadto sa Ginoo, unang misunod sa katapusang pagtawag sa Ginoo ug dayon namatay, unsa nga klase sa kasing-kasing sa imong hunahuna ang naa nila? Wala ba sila'y mga butang nga ilang gibasol nga nag-ingon? Wala na kunta buhata kadto. Busa isip usa ka luwas nga Kristohanon, alang kanato nga nagkinabuhi sa katapusang mga adlaw, kanunay natong gihunahuna sa atong mga kasing-kasing nga adunay mga butang nga wala unta nato gihimo. Apan ako nagtuo nga kung ang kamatayon moabot gayud, kana nga kamatuoran mahimong mas importante. Gani, mas maayo nga maghimo kita og lig-on nga desisyon nga dili nato buhaton ang mabutang nga dili nato angay buhaton niining katapusang mga adlaw.
Adunay usa ka tawo nga ginganlag Jonathan Edwards nga maoy hinungdan sa dakong pagpasiguli sa Amerika o pagbangon sa Amerika. Samtang nakaduol ang pagbalik sa Ginoo, sa iyang kasing-kasing nangutana siya sa iyang kaugalingon. Unsaon nako pag kinabuhi alang sa Ginoo sa katapusang mga adlaw? Busa nagsulat siya og 70 ka mga resolution, mga desisyon kung unsaon niya pag kinabuhi atubangan sa Dios. Ug usa niadtong mga resolution mao kini: kung naghuna-huna ko nga kini na ang katapusang gutlo o higayon sa akong kinabuhi, dili gyud ako mobuhat og bisan unsa nga akong duha-duhaan sa pagbuhat. Samtang nagkaduol ang tuig ug misulod ta sa laing tuig, daghan nato ang nagbutang og mga resolusyon, mga panaad sa kasing-kasing ug mga saad atubangan sa Ginoo. Nakahukom kita nga magkinabuhi nga balaan, matarong og Diosnon sa pagsunod sa kabubuton sa Ginoo, dili sa pagkinabuhi sumala sa mga tinguha sa unod, kundili sumala sa balaan nga kabubuton sa Dios. Aduna pay mga butang nga wala pa nato mahimo, mga butang nga dili gihapon nato mabiyaan, mga butang nga dili madawat sa Ginoo, mga butang nga nagsamok sa atong konsensya. Busa samtang mosulod kita sa 2026, mohimo kita og lig-on nga desisyon. Ilabay kining mga butanga ug magkinabuhi pinaagi sa pagbuhat sa maayo nga gitinguha sa Dios. Adunay laing butang nga angay hunahunahon. Kung kita magatubang sa kamatayon, adunay mga butang nga gusto natong buhaton, mabutang nga atong isulti. Dapat gibuhat nako to. Samtang nagatubang ta sa ngilit sa kamatayon, mahimo kitang maghuna-una. Wala na ko'y daghang oras nga nabilin ug dapat gibuhat nako ni, apan wala ko kini gibuhat. Apan kadtong mga mibiya kanato ug milakaw aron makig-uban sa Ginoo, wala nay mahimo. Ang ilang masulti na lang kay dapat gibuhat na nako ni. Apan milabay na ang higayon. Apan naa gihapon tay tsansa. Aduna pa kitay tsansa sa kinabuhi ug kini mismo usa ka panalangin. Oo, bulahan ang mapatay nga nangamatay diha sa Ginoo. Apan kini usab usa ka panalangin alang kanato nga buhi pa. Tungod kay gihatagan ta sa higayon nga mabuhi alang sa Ginoo. Busa kinahanglan natong buhaton kining mabutang nga kutob sa atong mahimo. Ug usa pa ka butang, samtang kita nagkinabuhi sa katapusang adlaw, kinahanglan natong buhaton ang atong labing maayo nga daw nakasinati na nato ang kalipay sa langit ug ang pag-antos sa impyerno. Ang verse karong adlaw nag-ingon ang katapusan sa tanang mabutang hapit na. Mao nga ang title sa sermon karong adlaw, mao kini nga pulong, ang katapusan hapit na. Karon kun ang katapusan hapit na, unsa may angay natong buhaton? Sa atong verse karong adlaw, ang pulong sa Dios nagtudlo kanato kung saon pagpuyo sa mga Kristohanon nga luwas karon nga ang katapusan duol na. Sa katapusan, si Jesus mingon, ang panahon natuman na ug ang gingharian sa Dios aduol na. Maginulsol kamo ug tuo kamo sa mayong balita. Kini nag-ingon ang panahon natuman na ug ang gingharian sa Dios duol na. Sukad sa panahon nga miani si Jesus sa iyang pag-anhi, kita nagpuyo na sa katapusang mga adlaw, ang katapusang panahon. Tungod niini ang mga apostoles sa unang mga iglesia naghatag og daghang mga pagtulun-an ug mga pasidaan bahin niining katapusang mga adlaw. Gipahayag nila nga ang Ginoo moabot na sa dili madugay. Ablihan ang Biblia, 1 Corinthians chapter 16 verse 22. Atong tanawon kini nga verse. Kung may mga tawo nga wala mahigugma sa Ginoong Hesukristo pagkatunglohon siya, maranata. Ang Ginoo moabot. Ang pag-anhi sa Ginoo duol na. Ang katapusan sa kasaysayan sa tawo duol na. Ug bisan ang katapusan sa atong kinabuhi mas duol na kaysa sa atong gilauman. Busa unsa may buot ipasabot niini. Ang pag-anhi sa Ginoo duol na. Busa kung may mga tawo nga wala mahagugma sa Ginoong Hesukristo pagkatunglohon siya. Busa unsa ang labing importante nga butang nga angay natong buhaton samtang kita nagpuyo niining kalibutan? Marcos 12:31, walay laing sugo nga labaw pa kay niini kanila.
Sa Marcos chapter 12 verse 31 to 32 atong makita nga ang usa ka eskriba ang midol kang Jesus ug nangutana niya. Marcos 12:28 unsang sugua ang una sa tanan? Mitubag si Jesus kaniya, verse 29, ang nauna sa tanang sugo mao, verse 30, higugmaon mo ang Ginoo, nga imong Dios sa bugos mong kasing-kasing ug sa bugos mong kalag ug sa bugos mong nahuna ug sa bugos mong kusog. Kini ang unang sugo. Verse 31, ang ikaduha mao kini. Gugmaon mo ang imong isigatawo sama sa imong kaugalingon. Walay laing sugo nga labaw pa kay niini kanila. Kini ang labing dakong sugo mao kini higugmaon ang Dios o higugmaon mong imong silingan sama sa imong kaugalingon. Mao ang pulong sa verse karong adlaw, 1 Peter chapter 4 verse 7 ug ang mosunod. Og labaw sa tanan magbaton kamo sa may nitong gugma sa talaliwala ninyo, verse 8. Sama ni atong mga nagpuyo sa katapusang mga adlaw, labaw sa tanan ang atong labing taas nga prioridad mao kini pagbaton og mainiton nga gugma alang sa usag usa. Kini ang gugma ug dinhi sa pagtapos sa mga sulat ni Apostol Pablo labi na ang 1 Corinthians, nakigsulti siya sa mga magtotoo sa Korinto uban ang dakong kusog ug kalig-on. Verse 22, kung may mga tawo nga wala mahigugma sa Ginoong Hesukristo pagkatunglohon siya. Ngano nga kinahanglan tang mahigugma niining pagi ha? Adunay klaro nga rason. Kini tungod kay moabot na ang Ginoo. Kini nga pulong moabot ng Ginoo, importante kaayo. Bisan tuod ang bag-ong tugon gisulat sa Griego, kini nga partikular nga pahayag sa Aramaic. Kini nagpasabot moabot ng Ginoo sa dili madugay. Duol na ang Ginoo. Mao nga imbis nga hubaron kini ngadto sa Griego kini gisulat sa maniini sa Aramaic nga kasulatan. Ang pulo nga Ginoo moabot mao Maranatha. Maranatha o Maranatha. Maranatha sa Biblia, makakita usab kita og ubang mga pulo nga sama niini. Hallelujah, Hebreohanon nga nagpasabot nga dahigang Ginoo. Hosana, Hebreohanon, Hosana ang nagpasabot nga luwasa kami karon. Kini nga mga pulong wala gihubad ngadto sa laing pinulungan. Gisulat kini base sa original nga pinulungan. Tungod kay kini adunay lalom nga kahulugan, pagpadayag ug pagtuo. Busa ang hinungdan nganong ang pulong nga Maranatha gisulat sa Aramaic imbis nga Griego tungod kay kini ang pulong nga kanunay gigamit sa unang iglesia ni atong panahon. Sa tanang 66 ka mga libro sa Biblia, kini nga pulong makita kausara, Maranatha, Ginoo o Marika. Ang Ginoo duol na apan kini nagpaday usab og laing kahulugan, Ginoo o Marika. Kini usa ka kinasingkasing nga singgit nga gikan sa mga kasingkasing sa mga tawo nga excited ug naghulat sa pagbalik sa Ginoo. Ginoo o Marika. Ang parehas nga mensahe makita sa Apocalypse chapter 22 nga atong gibasa karon. Pareha kini nga nakabutang. Karon atong tan-awon pag-usab ang Apocalypse chapter 22. Apocalypse chapter 22. Apocalypse chapter 22. Chapter 22 verse 20 atong basahon sa dungan. Ang nagapamatud ni ining mabutang nga nagaingon oo moanhi ako sa madali, amen. Umari ka Ginoong Hesus. Oo moanhi ako sa madali. Apan dinhi sa basahon sa Apokalipsis ang panahon duol na. Ug si Jesus mingon, oo moanhi ako sa madali. Dili siya moanhi nga may paglangan. Apan siya moanhi sa dili madugay. Adunay daghang mga pulo nga sama niini. Atong tan-awon ang libro sa Apokalipsis. Apokalipsis chapter 1 verse 3. Apokalipsis chapter 1 verse 3. Kini nag-ingon bulahan siya nga nagabasa og sila nga na nagpatalinghog sa mga pulong sa tagna ug nagabantay sa mabutang nga nasulat niini kay duol na ang panahon. Unsang panahon na ang gipasabot niini? Kini nagpasabot nga ang panahon sa ikaduhang pag-anhi ni Kristo duol na. Kung ang panahon sa iyang pagbalik duol na, unsaon nato pag kinabuhi? Kini nag-ingon nga kadtong nagabasa, nagapamati ug nagatuman sa pulong bulahan. Ang pagbasa, pagpamati ug pagtuman. Ang pagtuman sa pulong sa Dios mao ang paghigugma sa Dios. Kung may mga tawo nga wala mahagugma sa Ginoong Hesukristo, pagkatunglohon siya Maranatha.
Samtang nakaduol kita sa panahon sa pagbalik sa Ginoo niining panahon na kinahanglan natong higugmaon ang Dios nga labi pa. Ug ang pagigugma sa Dios nagpasabot sa pagtuman sa pulong sa Dios. Dinhi sa pito ka panalangin sa basahon sa Apokalipsis, ang unang panalangin makita sa Apokalipsis chapter 1 verse 3 nga nag-ingon, bulahan siya nga nagabasa o sila nga na nagpatalinghog sa mapulong sa tagna o nagbantay sa mabutang nga nasulat nini. Kini nagtumong niadtong nahigugma sa Dios. Karon atong tanawon pag-usab ang Revelation chapter 22. Revelation chapter 22. Kini nag-ingon kay ang panahon haduol na ug sa verse 7 ug ganiya karon moanhi ako sa madali bulahan ang nagabantay sa mapulong sa tagna niining basahona. Kini ang ikaunom nga panalangin gikan sa pito ka panalangin. Bulahan ang nagatuman sa mapulong sa propesya sa kini nga libro ug duol na ako moabot. Busa nga nang kinahanglan nato nga tumanon ang mapulong sa kini nga propesya. Tungod kay ang Ginoo mga duol na sa pag-abot. Ingon nga kung ang usa ka langgam hapit na mamatay, ang iyang tingog masubo kayo. Kung ang usa ka tawo hapit na mamatay, ang iyang mga pulong matinudanon. Malipay ang Dios sa mga matinudanon. Tungod kay ang pulong sa Dios tinuod, ang pagpuyo sumala sa kamatuoran mao ang pagpuyo sa pagkamatinudanon. Sa kini nga paagi ang pagtuman sa pulong sa Dios usa ka panalangin. Samtang nagaduol na ang adlaw sa pagbalik ni Kristo, sa niini nga mga katapusang mga adlaw kinahanglan kita mahimong mga tawo nga mosunod sa pulong sa Dios sa labaw pa kaysa sa bisan unsang panahon. Ang mga mosunod sa pulong sa Dios mao ang nahigugma sa Dios. Sunod mao ang verse 12. Sa verse 12 basahon nato kini sa dungan. Gisulti sa Apokalipsis chapter 22 verse 12, ania karon moanhi ako sa madali ug ang akong balos uban kanako sa paghatag sa tagsa-tagsa sumala sa iyang buhat. Ako hapit na moabot ug dala nako ang akong ganti aron hatagan ang matag usa sumala sa iyang gibuhat. Sa pag-abot ni Jesus, ang matag Kristohanon nga naluwas, pagausbon sa usa ka himaya nga lawas ug motindog sa atubangan sa Ginoo. Bisan pa sa dihang motindog ta sa iyang atubangan, dili tanan mahimong pareho. 2 Corinthians chapter 5 verse 10, kay kinahanglan kitang tanan igapahayag sa tubangan sa hukmanan ni Kristo aron ang tagsa-tagsa makadawat sa mabutang nga nabuhat pinaagi sa lawas. Sumala sa iyang paggagawi kung maayo ba kun dautan. Sama sa gisulti sa 2 Corinthians chapter 5 verse 10, kini dili pa ang katapusang hukmanan. Ang paghukom sa tubangan sa dakong puting trono nga magdala sa impyerno. Kini mao ang hukmanan ni Kristo. Kini usa ka plataporma alang sa mga ganti. Kinahanglan natong hinumduman og dili kalimtan nga ang himaya lain-lain depende sa pag-unsa nako pagbuyo ug unsay akong gipangita human maluwas. Sama sa himaya sa adlaw, himaya sa bulan ug himaya sa mabituon nga lain-lain sa matag usa. Busa ang mapulong ang panahon hapit na ug ako hapit na moabot balik-balik nga giingon dinhi. Karon atong tan-awon ang sunod nga bahin, kini mao ang verse 20. Basahon nato kini nga verse pag-usab. Apokalipsis chapter 22 verse 20. Ang nagapamatuod niining mga butangan nagaingon, oo moanhi ako sa madali. Amen, umarika Ginoong Hesus. Oo, hapit na ako moanha. Apan adunay uban nga mga tawo nga mahimong masulti, milabay na ang 2000 ka tuig sukad sa panahon sa unang iglesia nga gisulti ni Jesus nga siya moanhi pero wala pa siya miabot. 2 Peter chapter 3 verse 9 ingon sa paglangan sa gihunahuna sa uban. Pwedeng na mga tawo nga mosulti hinay kaayong pag-abot sa Ginoo mao kini ang gihunahuna sa uban. Bisan pa unsa ang gisulti sa 2 Peter chapter 3? 2 Peter chapter 3 verse 9, ang Ginoo dili magalangan may tungod sa iyang saad. Kini ana sa 2 Peter chapter 3 verse 9. Ang Ginoo dili magalangan may tungod sa iyang saad ingon sa paglangan sa ginahuna sa uban, apan siya may pagkamapailubon alang kaninyo sanglit dili buot nga may bisan kinsa nga mawala kun dili nga ang tanan makadangat sa paghinusol. Gikan sa pananaw sa Ginoo, ang usa ka adlaw sa Ginoo sama sa usa ka libo ka tuig, ug ang usa ka libo ka tuig sama sa usa ka adlaw. Sa Jesus namatay sa krus, nabanhaw og misaka sa langit sulod sa 33 AD.
Ni ining panahon na sa dihang misaka siya gikan sa bukid sa mga olibo gisulti sa mga anghel buhat 1:11 kining Hesus nga gibayaw sa langit gikan kaninyo mobalik sa maong pagkaagi sumala sa inyong hingkit-an siya nga nagasaka sa langit. Apan wala pa molabay ang 2,000 ka tuig. Wala pa milabay ang 2,000 ka tuig sukad misaka si Hesus sa langit. Gisulti sa Ginoo nga ang usa ka adlaw sa atubangan sa Ginoo ingon sa 1,000 ka tuig ug ang 1,000 ka tuig ingon sa usa ka adlaw. Busa gikan sa pananaw sa Ginoo wala pa nilabay ang duha ka adlaw nganuman nga dugay kaayo ang pag-antos sa Ginoo. Kini aron walay bisan kinsa nga malaglag o ang tanan maluwas. Syempre bisan tuod gusto sa Dios nga ang tanan maluwas, dili tanan maluwas. Gisulti ni Jesus, panlibasog kamo sa pagsulod sa putahan nga masigpit kay nagaingon ako kaninyo nga daghan ang naninguha sa pagsulod og dili makahimo. Busa ang panahon hapit na gayud, 2,000 ka tuig ang milabay, ang mabalaan sa karang iglesia tingali nagpalig-on sa usag-usa ug nagpasigarbo pinaagi sa pangumusta sama sa hapit na moabot ang Ginoo. Maranata, Maranata. O gisulti bisan sa tiliwala sa pag-antos ug paglutos. Hapit na moabot ang Ginoo. Ug kung moabot siya, mabalik ang atong kahimtang. Kumusta man ta kumpara kaniadto? Mas duol na kita karon sa tuig nga 2000. Dili ba nga nagkinabuhi kita sa usa ka panahon diin makita nato ang tanang mga timailhan sa pag-abot sa Ginoo? Sa atong panahon maabot ang Ginoo. Siya moabot walay palya. Busa sa niini nga panahon nga hapit ng adlaw sa pag-abot sa Ginoo, unsaon man nato pagpanginabuhi? Unsaon man nato pagpanginabuhi? Busa tan-awon nato pag-usab ang atong main verse karon. 1 Peter chapter 4 verse 7. 1 Peter chapter 4 verse 7 atong pangitaon. Atong pangitaon 1 Peter chapter 4 verse 7. Apan ang katapusan sa tanang mabutang duol na tungod kay ang katapusan sa tanang butang hapit na unsaon nato pagpanginabuhi. Sama sa gisulat dinhi sa 1 Peter chapter 4 verse 7, busa magbaton kamo og mahusay nga nahuna ug nagbuutan kamo ngadto sa pag-ampo. Una magbuutan og magpugong sa kagalingon alang sa inyong mga pag-ampo. 1 Peter chapter 5 verse 8 giingon ang inyong kaaway ang yawa ingon sa usa ka nagangulob nga leon nagalibot-libot sa pagpangita og tukbonon. Kinahanglan ta magmalampuson matag adlaw pinaagi sa krus sa gubat batok sa atong kaugalingon sa kalibutan ug sa daotang demonyo niini nga kalibutan. Apan dili kini tungod kay kusgan ang atong sulod, Galatia chapter 2 verse 20, gilansang ako sa krus uban kang Kristo ug dili na ako ang nabuhi kundi si Kristo ang nabuhi sa sulod nako. O ang kinabuhi nga gikinabuhi ko karon sa unod gikinabuhi ko sa pagtuo sa anak sa Dios nga nahigugma kanako ug mitugyan siya sa iyang kaugalingon alang kanako. Patay nako ug Lucas 14:27 bisan kinsa nga dili magpas-an sa iyang kaugalingong krus ug magsunod kanako dili siya mahimong tinun-an ko. Dili siya angay. Unsaon man ang pasabot sa pagdala sa krus matag adlaw, nagpasabot kini pagkatumba ug pag-surrender sa akong kasing-kasing, kagahi sa akong nahuna ug sa akong kinayahang makasasala ug sa akong kaugalingon atubangan sa pulong ug bisan pa dili kiniangay sa akong panghuna-una, bisan dili na ako masabtan kung ako magulat ug mosunod sa maong pulong kana mao ang pagdala sa krus ug pagsunod sa Ginoo. Giingon sa Lucas chapter 9 verse 23 kung kinsa ang buot magsunod kanako magdumili siya sa iyang kaugalingon ug magpas-an sa iyang krus sa matag adlaw ug sumunod kanako. Gisulti nga adlaw-adlaw. Ingon ani ang kinabuhi sa mga nagtuman sa pulong, ang kinabuhi nga nahigugma sa Ginoo. Apan wala kita mag-ampo dili kay sa atong mahimo. Adunay mga butang nga dili gayud nato mahimo ingon tawo. Adunay klaro nga mga utlanan ang katawhan. Kinahanglan nato ang pagampo. Kung mao ni ana, ngano man kinahanglan nato magampo? Gisulti ang tulo ka butang bahin sa pagampo. Ang katapusan sa mabutang hapit na, busa kinahanglan nato nga magampo. Pagka matinuoron, magampo ug bantayi ug magampo. Tungod kay hapit na ang katapusan sa tanang butang, angay natong ipatuman ang maayong kabubuton sa Ginoo nga mas madasigon ug matinud-anon. Ug kung wala ang tabang sa Dios, kung wala ang grasya sa Dios, dili nato kini mahimo. 1 Corinthians chapter 15 verse 10 apan tungod sa grasya sa Dios, ako mao ang ako karon, ug ang iyang grasya nga gihatagan nako
wala magawalay kapuslanan, kundi dili nagabuhat ako og labaw pa kanilang tanan ug galing dili ako kundi ang grasya sa Dios nga naguban kanako. Mingon si Pablo nga ang Ginoo ang naglihok pinaagi kaniya ug kini mao ang grasya sa Ginoo. Ang maluwas pinaagi sa grasya sa Ginoo ug human maluwas ang magmalampuson matag adlaw pinaagi sa krus usab pinaagi sa grasya sa Ginoo. Natubang kita sa daghang mga krisis sa matag higayon ug sa matag higayon sa atong kinabuhi, giprotektahan ug giampingan pinaagi sa grasya sa Dios ug sa ulahi kung tagon kita sa Ginoo ug atubangon siya uban sa kalipay, pagpasalamat ug pagsunod, kini usab mao ang grasya sa Ginoo. Bisan ang pagsaka sa langit ug pagdayeg, pagpasalamat ug pagsimba sa Dios nga Amahan mahimo pinaagi sa grasya sa Ginoo. Dili sa atong kaugaling kabubuton o tungod kay kita dako kining tanan grasya sa Ginoo. Busa unsa ang pagampo? Kini mao ang pagkinabuhi pinaagi sa grasya sa Ginoo. Pagkinabuhi pinaagi sa tabang ug kabubuton sa Ginoo. Mao kini ang pagampo. Apan gingon dinhi magmaalamon ang pagkamaalamon sukwahi sa wala sa una-una. Bisan ang tawo nga gisapian sa demonyo nga gigapos o gikadenahan, iyang giputol kini o gibunalan ang mga tawo nga moagi. Nabuang na siya. Apan ang pagkamaalamon sukwahi sa buang. Iyang giputol o gibunalan ang mga tawo nga moagi. Siya nabuang na. Nabuang na siya kung ingon ani. Ayaw pagsulti sama sa buang. Apan pagmaalamon. Pagampo sa kinasingkasing o paginabuhi sa mayniton nga pagtuo. Ang pagampo dili sa kabutang nga mahimo nimo o dili nimo mahimo. Mao kini ang sugo sa Ginoo. Unya kini nag-ingon magmaalamon ug pagampo. Ang pagkamaalamon nagpasabot sa pagkontrol ug pagpugong sa kaugalingon. Ang hubog walay pagpugong sa kaugalingon. Busa ang original nga pulong nga pagkamaalamon kay sukwahi sa pagkahubog. Nagpasabot kinig disiplina sa kaugalingon. Ang pagampo dili usa ka sugyot o mungkahi sa pagdasig. Dili kini optional. Kini mao ang sugo sa Dios ug kung kamo dili mosunod niini nga sugo, kini mahimong usa ka sala. Mao nga miingon 1 Samuel chapter 12 verse 23 labot pa alang kanako ipalayo kini kanako nga ako magapakasala bato kang Jehova sa pag-undang sa pagampo tungod kaninyo. Ang pag-undang sa pagampo kay sala. Ang pagbuhat sa mabutang nga gisulti kanimo nga dili nimo buhaton usa ka sala. Apan ang dili pagbuhat sa mabutang nga gisugo kaninyo usa-usab ka sala. Kung kita nahibalo sa maayong mabuhat apan wala magbuhat niini kini sala usab. Ug bisan unsa nga dili gikan sa pagtuo sala, kinahanglan ta magampo. Apan kung wala ta magampo, sala kini. Gipakita nato ni Jesus ang example sa pagampo. Ang pagsidlak sa kadlawon mitunga siya sa pagsidlak sa kadlawon mitunga siya sa usa ka bukid ug nagampo sa usa ka hilit nga dapit or remote area, nagampo siya sa dihang iyang gipili ug gipadala ang mga tinun-an. Nagampo siya sa wala pa moadto sa matag lungsod aron magwali. Ug sa wala pa ang labing importante nga panghitabo ang kamatayon sa cross, nagampo siya sa kinasingkasing dito sa tanaman sa Getsemane hangtod nga iyang singot nahimong sama sa tulo sa dugo. Samtang nagkaduol ang katapusang mga adlaw, kita kinahanglang magmaalamon ug andam sa pagampo. Ang ubang mga tawo nag-ingon na dawat nato ang grasya sa Dios, ang mga gasa sa Dios ug ang mga gasa sa Dios pinaagi sa gitubag nga pagampo. Ang mga gasa sa Dios gibutang sa pinakaubos nga patungan sa usa ka layered cabinet. Aron maana kanako kana nga gasa sa pinakaubos nga patungan, kinahanglan nako nga muluhod. Mao kana ang gasa sa Dios, gitubag sa Dios kadtong nag-ampo ug gitugutan sa Dios kadtong nag-ampo nga makatagamtam sa iyang bahandi. Sa dihang si Jesus nag-ampo sa kinisingkasing dito sa tanaman sa Getsemane, sa wala pa siya nag-ampo, siya nangamuyo o mihangyo sa tulo ka mga tinun-an sa Mateo chapter 26 verse 41. Atong tanawon ang Mateo chapter 26 verse 41. Magdungan ta sa pagbasa.
Mateo chapter 26 verse 41. Mateo chapter 26 verse 41. Atong basahon kini kung makit-an. Managtukaw o managampo kamo aron dili kamo masulod sa panulay. Ang espiritu sa pagkamatuod andam apan ang lawas maluya. Ug nagaampo si Jesus sa parehong nga ampo sa Mateo 26:39, Amahan ko kung mahimo ikasaylo unta kanako kining kopa, apan dili ingon sa kabubuton ko, kundi ingon sa kabubuton mo. Gibalik niya ang samang pag-ampo sa tulo ka higayon. Apan human sa pag-ampo ug pagbalik, ang mga tinun-an nangatulog. Human sa balik-balik nga pag-ampo ug pagbalik sila nangatulog pa. Si Apostol Pedro maisugong mipahayag sa wala pa si Jesus gilansang sa krus. Mateo chapter 26 verse 35, Bisan kung kinahanglan kanako ang pagkamatay kauban nimo, dili ko gayud ikaw igalimod. Ang tanan nga mga tinun-an miingon sa mausab. Apan sa dihang gidakop sa Kristo, gilimod niya si Jesus sa tulo ka higayon nga adunay daotang pulong ug pagtunglo. Nganong nahitabo kini? Managtukaw ug manag-ampo kamo aron dili kamo masulod sa panulay. Apan nangatulog gihapon sila. Gitawag kita sa pagkinabuhi matag adlaw sa kadaugan sa Ginoo ug sa pagpamunga sa iyang maayo ug hingpit nga kabubuton. Apan dili nato kini mahimo pinaagi sa atong kaugalingong kusog. Mahimo kitang magkinabuhi nga malampuson nga Kristohanon kung kita mosalig lamang sa gahom sa Dios, ang kusog nga gihatag mismo sa Dios. Ug kini dili mahimo nga walay pag-ampo. Mao nga kinahanglan kitang mag-ampo, apan ang mga tinun-an wala mag-ampo. Human si Jesus namatay sa krus ug nabanhaw pag-usab ang nabanhaw nga Jesus nagpakita ngadto sa mga tinun-an. Katong orasa unsa ang gihimo ni Pedro? Nabasol kaayo siya. John chapter 21 verse 15, busa sa nakapamahaw na sila, si Jesus miingon kang Simon Pedro, Simon anak ni Jonas, nahigugma ba ikaw kanako nga labi niini kanila? Siya miingon kaniya, oo Ginoo, ikaw nahibalo nga ako nahigugma kanimo. Siya miingon kaniya, pakan ang akong mga nating karnero. John 21:16, pasibsiba ang akong mga karnero. Sa niining paagi, gipalig-on ni Jesus ang kasing-kasing ni Pedro sa paghigugma sa Ginoo sa tulo ka beses. Kumusta ang ubang mga apostoles nga nahimong talawan gawas kang Pedro? Buhat o Gawa chapter 4 verse 19 to 20, apan si Pedro ug si Juan migtubag kanila og miingon, kung matarong sa atubangan sa Dios ang pagpatalinghog kaninyo labi pa kay sa Dios, hukmi ninyo, kay kami dili makapugong sa pagsulti sa mga butang nga among hingkit-an og hingdunggan. Nagpamatuod usab sila sa pagkabanhaw sa Ginoo. Gihatag pa nila ang ilang kinabuhi bisan unsa pa ang paglutos nga moabot ug silang tanan nahimong martir. Niadtong panahon na bug-os nga naginuso si Pedro sa iyang sayop ang dili pagampo. Kay hunahuna bisan ang Ginoo nagampo sa kanising-kasing. Niadtong higayuna ang mga tinun-an nga tulog. Humani ana sa dihang atong tanawon ang basahon sa buhat sama sa unsa si Pedro, nagtakda siya panahon sa pag-ampo ug kanising-kasing siyang nagampo. Atong tanawon, Gawa chapter 1 verse 14. Atong tan-awon una ang verse 13. Gawa chapter 1 verse 13, ug sa diha nga nasulod na sila sa lungsod misaka sila sa lawak nga naibabaw diin sila magapuyo, si Pedro ug si Juan ug si Jacobo ug si Andres, si Felipe ug si Tomas, si Bartolome ug si Mateo, si Jacobo nga anak ni Alfeo ug si Simon Zelotes ug si Judas igsuon ni Jacobo. Niadtong panahon na nagtigom sila didto. Sa verse 14, kini silang tanan na nagpadayon sa pag-iusa sa pag-ampo kauban sa mga babayi ug ni Maria nga inahan ni Jesus ug kauban sa iyang mga igsuon. Ug sa pagkahuman ni ana, kini nag-ingon nga sa matag higayon nga adunay mahitabo
Ang maigsoon sa unang iglesia nagpundok og mainiton nga nagampo. Sa buhat ug gawa chapter 3 verse 1, karon si Pedro ug si Juan nagkuyog pagsaka sa templo sa takna sa pagampo nga mao ang ikasiyam ka takna. Mga gawa chapter 10 verse 9 ug sa sunod nga adlaw sa naglakaw sila og nagkaduol sa lungsod, si Pedro misaka sa azotea sa balay sa pagampo sa duol sa ikaunom nga takna. Gawa chapter 2 verse 15 kay ikatulo pa lamang karon katakna sa adlaw. Niadtong panahona siya nagampo o naghalad sa iyang kaugalingon sa pagampo. Pinaagi sa mga kaigsuonan sa unang iglesia, nagbutang sa ilang kaugalingon sa pagampo. Ang Dios nagbuhat og gamhanang buhat. Kinahanglan nato kining hunahunahon. Nganong wala nahayag ang gahom sa Dios pinaagi kanako. Nganong walay bag-ong kalag ang naluwas pinaagi kanako. Nganong wala ko'y bunga sa evangelism. Apan ang mga kaigsuonan sa unang iglesia nagampo ug nagsangyaw sa pulong. Ipakita kanato ni Jesus ang example sa pagampo, pagtukaw, magbantay ug magampo. Diin sa Colossus chapter 4 verse 2, ang Espiritu Santo misulti kanila sa lalaing mga dapit may tungod sa pagampo samtang nagsulat sa bag-ong pakigsaad pinaagi sa mga apostoles. Sa malig-on managpadayon kamo sa pagampo nga magkatukaw niini nga may pagpasalamat. Magampo lang bata kung aduna tay panahon, magampo lang bata sa oras sa pagpangaon o magampo lang bata kung atong naunahon kung makauna-una ta. Hinuno ang Biblia nagingon nga atong gigugol ang atong kaugalingon sa pagampo. Nganong giingon nga ihalad ang atong kaugalingon kay ang pagampo dili sayon. Ang Biblia nagsulti kanato sa pagahin og panahon alang sa pagampo. Sa usa ka pribadong dapit, bisan kung adunay makakita kanato o wala. Samtang kita na kinabuhi sa katapusang mga adlaw, sa katapusang kapanahonan, 1 Thessalonians chapter 5 verse 16 to 17, managlipay kamo gihapon. Managampo kamo sa walay undang. Kung kita kanunay magtinguha nga magkinabuhi pinaagi sa grasya sa Dios, pinaagi sa kusog nga gihatag sa Dios ug mamunga nan ayaw paghunong sa pagampo. Sunod ang pangunang verse karon, 1 Peter chapter 4 verse 8. Ug labaw sa tanan magbaton kamo sa mainitong gugma sa taliwala ninyo kay ang gugma nagtabon sa daghan o yamot nga masala. Karon ug labaw sa tanan ang pinakataas nga prioridad maong gugma. Ang importante nga bahin mao ug labaw sa tanan. Efeso 2 chapter 4 verse 5 kini nag-ingon, apan ang Dios nga dato sa kaluoy tungod sa iyang lakong gugma nga iyang gigugma kanato bisan sa mga patay kita tungod sa atong mga paglapas, gihatagan kita niya kinabuhi uban kang Kristo pinaagi sa grasya naluwas kamo. Ang naluwas nagpasabot nga patay nga espiritu gibuhi. Ang naghatag kinabuhi sa patay nga espiritu maong gugma sa krus. Mao kana ang gugma sa Ginoo sa krus, mao kana ang tinuod nga dakong gugma. Aduna bay mas dako nga gugma sa kalibutan kay nianang dako nga gugma? Walay bisan usa. Busa unsang klase nga gugma kini. Kini maong gugma sa Ginoo nga namatay sa krus alang sa usa ka makasasala sama kanako. Ang Ginoo nga miula sa iyang dugog namatay sa krus, sa laing pagkasulti walay gugma nga labaw pa sa maong gugma. John 15:13. Magdungan ta sa pagbasa gugma nga labaw niini wala kang bisan kinsa nga usa ka tawo nagahatag sa iyang kinabuhi alang sa iyang mga abyan. Walay labaw nga gugma kaysa paghatag sa kinabuhi sa usa ka tawo alang sa usa ka higala. Sa Jesus mianhi niining kalibutan isip akong higala. Naghimo kanako nga iyang higala ug sa katapusan namatay sa krus puli kanako. Sa laing pagkasulti, nagpasabot kini nga wala nay labaw nga gugma dinhi sa kalibutan kay niining gugmaha. Mao kana ang gugma sa krus, kanang dakong gugma sa usa ka gugma nga molapas sa mga utlanan sa kahibalo ug pagsabot sa tawo. Mahimo kitang magtan-aw sa usag usa ug maghimo og mga panagna bahin sa ubang mga tawo. Pananglitan, mao ni ang sunod nga buhaton sa maong tawo. Tali sa magtiayon nga nahigugma o mga tawo nga nahigugma, makasalig kita sa usag usa. Kung buhaton ka na sa uban, sa sunod na ana sila ingon ani nga reaksyon. Kini mao ang klase sa gugma nga nagalihok sulod sa mga utlanan sa kahibalo. Usa ka predictable love. Kung ang usa ka tawo magpakita og kabuotan nimo ug hatagan kag usa ka pabor,
Unsang imong gibati sa imong kasing-kasing? Makitaon usab nimo sila og kabuotan. Pahiuman sila og maayo ang paglihok dili ba? Apan kung pasakitan kanila, pasakitan ang imong pride og ibaliwala ka unsa imong bation. Sunod, mapaabot usab ang imong reaksyon. Gisulti sa mga bata, mingon nga sila may gigugma gayud sa akong mga mama ug papa ang usag-usa. Usahay naigugma sila sa usag-usa ug usahay mag-away sila. Pero makatagna ko kung unsay mahitabo. Kay balan ako unsay isulti ni mama ug ni papa. Pero naay isulti silang mama ug papa. O kini nga aksyon mahitabo pagkahuman niini. Bisan pag sila mama ug papa maoy mahigugma og mga tawo ug adunay maayong relasyon, samtang magdako ang mga bata, mahibalo sila kung unsay isulti ug buhaton sa ilang mama ug papa. Ug unsay sunod nga reaksyon sa ilang mama ug papa, walay palya. Kini mao ang gugma nga naa sa sulod sa mga utlanan o kinutuban sa kaybalo. Dili gugma nga milabaw sa mga utlanan sa kaybalo. Apan unsaon man ang gugma ni Kristo. Kini nahigugma bisan sa mga kaaway. Roma chapter 5 verse 6 kay sa mga maluya pa kita, Roma 5:8 sa mga makasasala pa kita, Roma 5:10 kay kung sa mga kaaway pa kita. Mao kini ang gugma ni Kristo nga namatay diha sa krus alang kanato. Aduna pa ba'y mas labaw pa niini nga gugma? Unsa ka klaro ang mga limitasyon sa mga tawo? Ang gugma sa tawo dili sa dayon. Duha ka tawo nga nagpakasal ug nag-ipon tungod kay sila nahigugma sa usag-usa. Pila ka kini ka tuig? Pila ka tuig? 100 ka tuig? Dili kini mulungtad o magdugay og 100 ka tuig, magminyo ka ug mamatay siya. Mao kanang kinabuhi dinhi sa yuta. Kung mawala ka sa kalibutan kana nga gugma matapos, apan ang gugma sa Dios sa kahangturan kini walay katapusan. Gawas pa gihigugma ra nato ang mga tawo nga atong gigugma. Nagpalayo ta sa mga dili nato gusto. Wala ta magtagad nila. Limitado ra ang sakop nini. Apan ang gugma sa Dios kini lapad, lapad kaayo. Atong tan-awon ang Efeso chapter 3. Efeso chapter 3. Labaw sa tanan, maghigugmaay kamo sa usag-usa. Magdungan ta sa pagbasa niini Efeso chapter 3 verse 17 to 19. Efeso chapter 3 verse 17 to 19 atong dunganan sa pagbasa. Aron si Kristo pinaagi sa pagtuo magpuyo diha sa inyong mga kasing-kasing aron nga kamo sa gipagamot o gipaugma diha sa gugma, mga lig-on kamo sa pagsabot uban sa tanang mabalaan sa kasangkaron ug sa gitas-on ug sa kahabugon ug sa kaladmon ug sa pakasayod sa gugma ni Kristo nga nagalabaw sa tanang pag-ila aron mapuno kamo sa tanang kahupnganan sa Dios. Kini nga gugma, gugma ni Kristo nga nagalabaw sa tanang pag-ila. Ang gugma sa cross, walay gugma nga labaw pa niini. Apan ang kahimtang sa atong pagtuo mausab sumala sa atong pagkahibalo sa gugma ni Kristo. Kini nga kahibalo mao ang gugma ni Kristo nga nagalabaw sa tanang pag-ila. Dili kini usa ka gugma nga masabtan sumala sa kaalam o teorya. Kini usa ka gugma nga akong gipraktis ug nasinati sa akong aktwal nga kinabuhi. Busa unsaon nato pagkonsiderar kining gugma ni Kristo? Kinahanglan tang magkat-on ug mosunod sa iyang mga tunob. Kinahanglan natong makat-on ug mosunod sa iyang mga tunob. Gugma ni Kristo nga nagalabaw sa tanang pag-ila, sa tanang balaan, sa kasangkaron o sa gitas-on ug sa kahabugon ug sa kaladmon. Kini nagpakita sa gugma ni Kristo sa upat ka dimensyon. Ang kasangkaron, unsa ang kasangkaron? Kini dako kayo. Mga tawo nga gusto nimo, mga tawo nga dili nimo gusto. Adunay mga limitasyon kung kinsa ang higugmaon sa mga tawo base sa edukasyon, gahom, kahimtang sa kinabuhi o personal nga gusto. Apan kumusta ang gugma ni Kristo? Wala kini gipili tali sa lalaki o babaye. Hudyo o Grego, barbaro o halangdon, adunahan o kabos, himsog o masakiton, maayo o dautan. Gibuhat sa Dios ang walay katapusang universo. Nga adunay gugma nga ingon kadako sa universo. Kita na kadawat niining gugma ha.
ang gugma ni Kristo. Kinahanglan nga dili kita magtan-aw sa uban nga adunay diskriminasyon. Dili usab kita mamili kung kinsa ra ang atong higugmaon. Kung ang gugma ni Kristo adunay gipili o adunay limitasyon unsaon man pagkaluwas ang usa ka sama nako. Gipadayag gini ni Apostol Pablo unang Timothy chapter 1 verse 15 pulong nga matinumanon ug takos gayud nga pagadawaton sa bugos na si Kristo Jesus miani sa kalibutan sa pagluwas sa mga makasasala. Ako usa ka makasasala. Apan unsa nga klase sa makasasala? Nga kanila ako ang labaw. Mao kini ang kahulugan niini. Kung ang pinakalabaw sa mga makasasala giluwas, kinsa pa man ang dili mahimong maluwas. Giluwas ako sa Dios tungod sa kadak-on sa gugma ni Kristo. Kini walay limitasyon. Busa walay bisan kinsa dinhi sa kalibutan nga dili mahimong maluwas. Walay sobra ka makasasala o kulang kaayo aron maluwas. Ang mosunod mao ang gitas-on, silangan o kanluran. Ang gitas-on niini walay katapusan. Kini walay katapusan. Sa Ebanghelyo sa Juan chapter 13 verse 1, nagsing-abot na ang Paskwa. Niadtong panahon na miingon si Jesus nga nanghibalo nga miabot na ang iyang takna sa iyang paggikan niining kalibutana paingon samahan sa gigugma niya ang mga iya nga aniya sa kalibutan gigugma niya sila hangtod sa hangtod. Ang gitas-on walay katapusan. Kahangturan gihigugma niya sila hangtod sa katapusan. Atong basahon ang John chapter 13 verse 1 sa dungan. Ebanghelyo ni Juan chapter 13 verse 1. 13 verse 1. John 13 verse 1. Ug sa wala pa ang fiesta sa Paskwa si Jesus nga nanghibalo nga miabot ang iyang takna sa iyang paggikan niining kalibutana paingon samahan sa gigugma niya maiya nga niya sa kalibutan gigugma niya sila hangtod sa katapusan. Gigugma niya sila hangtod sa katapusan. Bisan katong wala pa maluwas, siya nagtinguha sa ilang kaluwasan ug kugihan nga naghulat. Hangtod kanus-a ba maghulat ang Dios nga mahinay sa kasuko. Maghulat siya hangtod nga kana nga tawo maghinulsol, makadungog sa ebanghelyo ug maluwas. Siya maghulat hangtod sa kamatayon. Siya maghulat hangtod sa kamatayon. Kumusta ang mga naluwas na? Bisan og kita makasala ug masayop tungod sa atong kahuyang, sa higayon nga ang usa ka tawo maluwas ug mahimong anak sa Dios, siya nahigugma kanila hangtod sa katapusan. Gihinumduman niya sila hangtod sa katapusan. Ang gugma sa Dios walay katapusan. Walay katapusan nga gugma. Unsa man ang bahin kanato? Sa una, gihigugma ta o gihatag ang tanan, pero sa kadugayan, kung dili na mahitabo, maglago ta og mobiya. Ilabi na ang mga babaye. Gingon nila nga kung gusto nila ang usa ka tawo, mag-uban sila sa restaurant. Apan kung ting paniudto na, kung aduna sila ipanaglalis tungod sa usa ka butang, naglagot sila og dili na gusto magdungan sa pag-adto sa restaurant ug dili na magtagad sa usag usa. Ang ubang mga tawo nagsaad og usa ka 100 ka tuig ang bag-ong kasal maghanimon. Apan sa pipila ka mga rason sila nag-away tungod sa lain-laing mga opinyon. Busa dili na sila magkuyog ug magbulag na sila pauli. Ang uban gani mag-divorce. Ang gugma sa tawo dili molungtad. Bisan unsa pa kini kadugay kini matapos sa kamatayon. Apan ang gugma sa Dios dili sama sa gugma niining kalibutan. Kini mao ang katapusan, ang gugma nga walay katapusan. Kini ang dalan sa gugma ni Kristo, ang gugma nga labaw sa kahibalo. Kini walay katapusan. Ingon sa naisulat, gigugma niya sila hangtod sa katapusan. Ang Dios nahigugma kanato sa kangturan bisan sa langit. Kita ang mga tawo nga nakadawat sa walay katapusan nga gugma. Busa unsay angay natong buhaton? Ang gugma nga atong nadawat kinahanglang buhaton samtang kita nagpuyo dinhi sa yuta sa dili pa kita moadto sa langit, kinahanglan natong masinati ang kinabuhi sa langit dinhi sa yuta. Gingon sa Lucas chapter 17 verse 20 to 21 ug sa gipangutana siya sa mga Fariseo kung kano sa maabot ang gingharian sa Dios, siya may tubagan nila og mingon dili mo ani ang gingharian sa Dios pinaagi sa mga pagpaminaw. Kaya ni akaron ang gingharian sa Dios anaa kaninyo.
Og kini giingon sa basahon sa Roma, kay ang gingharian sa Dios dili pagkaon o pag-inom kundi ang pagkamatarong og pakigdait og kalipay diha sa Espiritu Santo. Roma chapter 14 verse 17. Kini mao ang kalipay. Samtang kita nagpuyo niining kalibutan, kita kinahanglan nga makatagamtam sa langit, makasinati sa langit ug sa katapusan mosulod sa langit. Unsa man ay ang ikatandi sa langit, walay pagdumot didto. Gitahod o gipangga nato ang usa-usa. Kung ingon niining pagkinabuhi sa mga tawo sa langit, unsaon nato pagkinabuhi dinhi sa kalibutan? Bisan unsa pa ang sayop o kakulang, kung adunay maginosod kinahanglan natong pasayloon ug tabunan ang mga kahuyang. Apan kung ang tawo nga gitubos ni Kristo magkinabuhi diha sa pagdumot, motalikod sa usang nga naghatag kanila og dakong kapildihan o kalisdanan, unsay mahitabo inig sulod nila sa langit? Hapit ng katapusan, dapat natong pamalandungon ang atong relasyon sa Dios. Pamalandungon o mag-meditate sa atong kaugalingon nga magunaw na, ang mga adlaw na ihap na ug ang katapusan dol na. Husdo ba ang akong relasyon sa Dios? Kini usa ba ka relasyon sa kalipay na abay problema sa atong fellowship? Tungod kay gidumtan sa Dios ang sala, kung adunay sekreto nga sala, balik-balik nga sala, ug kung dili kita balaan og putli, makaamgot dili ko angay nga ingon ini. Dili ako makaduol sa Dios nga sama niini. Busa atong giayo ang atong relasyon sa Dios. Unsa pa kini ang atong relasyon sa uban. Wala na ko'y igong panahon nga nabilin sa dili pa ko moadto sa Ginoo. Dili kinahanglan nga magpuyo sa panagbangi batok sa uban o motalikod og gikan kanila. Ako kinahanglan nga moduol. Kinahanglan kong makighusay una og mga pasaylo. O kinahanglan na kong pasayloon sila sa ilang mga sayop kana mao ang gugma. Atong tanawon ang verse sa sunod, sa Efeso chapter 3 verse 17 to 19, gilagway ang gugma sa Dios sa upat ka aspeto. Kasangkaron o gilapdon ug unsang sunod ang taas. Kini naghisgot sa taas nga gugma nga nagpasaka o nagbayo kanato nga ubos sa mga mapaubsanon ngadto sa gingharian sa Dios sa dihang ang gugma ni Kristo mikunsad o miabot kanato nahimutang labing taas nga binuhat dili na kita ubos kita mga anak sa Dios. Kinang iyang gugma nga biyan ang iyang mabahandi ug mahimong kapos aron kita mapasaka ngadto sa langit. Unsa ang gilawmon? Sa diha nga kita anaa sa atong labing ubos, gitakda alang sa impierno, si Jesus minaog ngadto sa labing ubos nga sa kinalawman bisan ang kamatayon aron kuhaon ang atong masala o gigugmaon ta. Niining kalibutan gigamit nato ang mga medical nga kagamitan aron makita ang mga sakit sulod sa atong lawas. Ug bisan ang pag-opera pinaagi sa endoscope, nabuhat nato kini. Apan walay medical technology sa kalibutan nga makaputol ug makaayo sa mga samad nga natago sa kinahiladman nga bahin sa atong espiritu. Dili nila kini mahimo apan gitangtang ni Jesus ang mga kadena sa sala nga gipasa sa tanang kaliwatan ug giibot ang lalom nga mga samad o mga kasuko nga nagresulta sa uban nga natanom sa atong mga kasing-kasing. Kini mahitungod sa mga sayop sa mga ginikanan diin sa ilang dungganon nga bahin. Tingali maghuna-una ka, dili ko angay magkinabuhi nga ingon niana. Pagdako nako, dili ko magkinabuhi sama ni mama ug ni papa. Pero wala ka kabantay sa imong pagdako ug pagminyo, pareha ra imong nakita nga pattern sa kinabuhi sa imong ginikanan nga nagsalamin nimo. Nganuman, kay kanang mga butang nga nagpabilin nga mga samad. Tungod kay kini wala masulbad, ang sama nga mga sayop gisubli o gibalik-balik sila gipasa ngadto sa tanan nga mga kaliwatan. Apan kinsa ang mikunsad o mikanaog ngadto sa kinailawman sa ato mga kasing-kasing aron sa pag-ayo sa mga ulat sa sala ug sa mga ulat sa kadaot? Kini mao si Jesus. Kini ang Ginoo nga nahigugma kanako hangtod sa kamatayon sa krus, kinsa mipas-an sa tanan akong sala o kinsa misulod sa akong kasing-kasing pinaagi sa akong paghinulsol ug pagtuo. Ang Dios nag-ayo sa mga samad sa akong kasing-kasing gikan sa kinahiladman. Siya maong Ginoo. Busa ang gugma ni Kristo mao'y gugma nga labaw sa kahibalo. Dili kini usa ka butang nga atong matag-an. Kini ang gugma ni Kristo nga milabaw sa tanan natong gipaabot. Kita ang nakadawat niini nga gugma. Kinsa nakasabot kun unsa kalapad ug kataas-on ug kataas ug kalalom. Kini
Ingon nga mga nakadawat sa maong gugma kinahanglang molihok ta uyon sa maong gugma. Labaw sa tanan, kinahanglang maghigugmaay ta pag-ayo sa usag-usa. Unsa ang mahitabo kung ang usa ka tawo nagpuyo sa kinabuhi sa kaluwasan niini nga kalibutan nga walay pagsulbad sa panagbangi, dili pagsinabtanay, panag-away ug panagbulag ug unya makakita sa Ginoo? Makaingon ba siya, gipasaylo ko na ang tanan nimong masala ug giatiman ko bisan ang pinakalalom nga mga gamot sa sala sa sulod nimo. Gihigugma ko ikaw sa walay katapusan ug giluwas ko ang usa ka makasasala nga sama kanimo nga walay pinili nga naghimo kanimo nga mga anak sa Dios nga makasulod sa langit. Apan nganong gisalikway, gisupak ug gisalikway nimo ang maong tawo tungod kay dili ka ginahaniya? Ngano nga may anhi ka dinhi nga wala pa nimo masulbad kana nga butang? Dili ba kana ang isulti sa Ginoo? Busa samtang nakaduol ang katapusan sa panahon, atong naon ang atong relasyon sa Ginoo ug ang atong relasyon sa uban. Laing punto, samtang nagaduol ang adlaw sa pagbalik sa Ginoo atong susihon kung unsang atong nahimo sukad maluwas ta. John 15, diin niini ginahimayang akong amahan aron managpamunga kamog daghan. John 15:18 ang katapusang tumong sa kinabuhi sa usa ka naluwas nga Kristohanon dinhi sa yuta giingon sa 1 Corinto chapter 10 verse 31. Busa kung mangaon kamo kon manginom kun bisan unsa ang inyong pagabuhaton, buhaton ninyo ang tanan alang sa himaya sa Dios. Ang pagbuhat sa mga butang alang sa personal nga himaya nagpasabot sa pagsunod sa personal nga unodnong mga tinguha o tinguha sa unod ug personal nga mga interes. Ang usa ka natawo pag-usab nga Kristohanon kinahanglan magkinabuhi sumala sa giingon sa kasulatan sa 1 Corinto chapter 10 verse 24, hinaut unta nga walay bisan kinsa nga magapangita sa iyang kaugalingong kaayuhan kundi sa kaayuhan sa iyang isig katawo. Kung kita mo barog sa hukmanan ni Kristo, kini mapadayag sa tin-aw kung kita nagkinabuhi ba alang sa atong kaugalingon o alang sa himaya sa Dios. Ang pagkinabuhi alang sa himaya sa Dios kay maayo. Apan daotan ang pagkinabuhi alang lamang sa atong kaugalingong kayuhan. Sama sa nahisulat sa 2 Corinthians chapter 5 verse 10 kay kinahanglan kitang tanan igapahayag sa tubangan sa hukmanan ni Kristo aron ang tagsa-tagsa makadawat sa mabutang nga nabuhat pinaagi sa lawas sumala sa iyang pagawi kung maayo bakon dawtan. Busa, kung moabot ng katapusan og mobarog ta tubangan sa Ginoo atong hunahunahon kung unsang pagdayig ang atong madawat ug unsang pagbadlong ang atong madawat ug kung unsang atong gibuhat human kita maluwas. Ang labing mas importante nga pagsusi mao kung kita ba nagkinabuhi alang sa himaya sa Dios o wala. Kini ang importante nga pagsusi nga atong kinahanglan sa atong kaugalingon kung nabuhi ba ako para sa himaya sa Dios o wala. Busa pag-abot sa katapusan ug kung kita mobarog sa atubangan sa Dios, mobarog atubangan sa Ginoo, kinahanglan nato kining hunahunahon. Susihon kung kita nabuhi ba alang sa kahimayan sa Dios o wala. Kinahanglan natong susihon sa atong kaugalingon sa wala pa kita mo atubang sa Ginoo. Atong madawat ang pagdayig ug naay makadawat og pagbadlong. Atong tanawon ang 1 Corinthians chapter 3. 1 Corinthians chapter 3 gikan verse 10 hangtod 15. Sumala sa grasya sa Dios nga gihatag kanako ingon nga maalam nga magtutukod sa balay ako maoy nagpahalo na sa patukuranan ug lain ang nagatukod sa ibabaw ni ana apan magtan-aw ang tagsa-tagsa kung giunsa niyang iyang pagtukod diha ni ana. Kay walay laing patukuranan nga ikabutang ni bisan kinsa nga dugang sa nahamutang na nga mao si Jesucristo. Apan kung may mga tawo nga magatukod sa ibabaw niining patukuranan bulawan sa lapi mga bato nga mili kahoy balili tuod sa balili, ang buhat sa tagsa-tagsa igapadayag kay igapahayag kini sa adlaw kay pinaagi sa kalayo kini igapadayag o ang kalayo gayud maoy magasulay sa buhat sa tagsa-tagsa kung unsa ang kinaiya niini.
Kung ang buhat ni bisan kinsa nga nagatukod sa ibabaw niini magapadayon siya magadawat og tumbas. Kung ang buhat ni bisan kinsa masunog siya magaantos sa kapilihan apan siya maluwas, walay sapayan maingon nga pinaagi sa kalayo. Sa adlaw sa pagbalik sa Ginoo ug sa dihang kita mobarog sa iyang atubangan adunay uban makadawat og mga ganti ug ang uban magantos sa mga kapilihan. Unsa ang kapilihan? Si Jesus mingon sa Matthew chapter 25 verse 26, dautan og tapulan nga ulipon. Ug unsa ang ganti? Maayong pagkabuhat, maayo ug matinud-anon nga sulugoon. Ang Biblia nagtudlo mahitungod sa ganti ug kapilihan. Adunay nagtukod gamit ang bulawan, plata, mga bato nga bililhon, kahoy, dayami ug tuod sa balili. Apan ang kahoy dayami ug tuod sa balili masunog. Sama sa nahisulat sa unang Pedro chapter 1 verse 24 kay ang tanan nga unod sama sa balili ug ang tanan nga himaya niini sama sa bulak sa balili. Ug sa Isaías chapter 40 verse 8 ang balili nagakalaya, ang bulak nagakalawos, apan ang pulong sa Dios nagapabilin sa walay katapusan. Kadto lamang nga magibuhat sumala sa pulong sa Dios ang magpabilin. Unsang bulawan? Sa kasulatan, ang bulawan nagpasabot sa himaya sa Dios, ang plata nagpasabot sa katubsanan. Ang mga mahal nga bato nagpasabot sa naluwas nga mga magtotoo nga nahadlok sa Ginoo. Busa adunay nagtukod sa ilang mga balay gamit ang bulawan, plata ug mga mahal nga bato. Ang kahoy dayami ug tuod kay masunog apan ang bulawan, plata ug mga mahal nga bato dili masunog sa kalayo, kini magpabilin bisan sa langit hangtod sa hangtod. Ang kinabuhi nga atong gipuyan alang sa himaya sa Ginoo magpadayon hangtod sa hangtod. Adunay usa ka architect ang nagugol sa iyang tibok kinabuhi sa pagtrabaho sa usa ka dako nga construction company. Sa dihang siya natigulang na ug hapit na mo-retire human sa taas nga panahon sa matinud-anon nga pagserbisyo, dako ang iyang natabang sa kompanya. Sa wala pa siya mo-retire, ang tag-iya sa company sa construction midul kaniyag mingon, hapit na ka mo-retire ug sa daghang katuigan nagtukod ka og mga nindot nga building. Sa dili pa ka mobiya na ako'y katapusang hangyo. Gusto ko nga magtukod kag balay isip imong obra maestra. Nadismaya ang architect. Kaya nagdahom siya nga ang kumpanya mohatag niya og pahulay sa dili pa mo retire, dili dugang trabaho. Nadismaya siya sa iyang kasing-kasing. Unya ang tag-iya mingon, gamita ang labing maayong nga kalidad nga mga materyales, ayaw kabalaka bahin sa gasto. Ang architect naguna-una sa iyang kaugalingon. Gusto sa tag-iya nga adunay laing balay, bisan pa nga naa siya'y usa. Busa gisugda niya ang pagtukod sa balay. Apan gitukod niya kini nga walay pagtagad. Gigamit niya ang mga materyales nga ubos ang kalidad imbis nga ang labing maayo o gibuhat niya kini sa mabaw nga paagi. Gisiguro niya ang gawas nindot kaayo apan ang sulod dili maayo ang pagkabuhat sa dihang nahuman niya ang balay. Mingon siya, "Sir, nahumanan akong tukod ang katapusang balay." Ug ang tag-iya mingon, "Maayo, nagserbisyo ka sa company nga matinud-anon sulod sa daghang tuig. Kini nga balay mao nga akong gasa kanimo." Kung nagpuyo siya sa maong balay, sa tingtugnaw ang bugnaw nga hangin siguradong muhuro sa mga bungbong. Usa ka dako kang iyang pagbasol? Kung nahibala lang niya nga iya ang balay, mogamit unta siya og labing maayo nga materyales. Sa samang paagi nga usa ka tawo pag-usab nga Kristohanon mabuhi sa ingon niani nga paagi. Sa atong panahon niining kalibutan, giunsa nato pagtukod ang atong balay? Nagtukod ba kita ibabaw kang Kristo nga bato gamit ang kahoy tuod sa balili ug dayami? Ug nagtukod ba kita gamit ang bulawan, pilak ug mga bato nga bililhon? Ang atong gitukod magpabilin busa ako maabot na ang katapusang adlaw kinahanglan natong hunahunahon kini pag-ayo. Unsa may akong katuyuan sa pagkinabuhi? Kung mobarog ko atubangan sa Ginoo, unsa nga ganti nga ako madawat? Kini sa kabutang nga angay na akong hunahunahon pag-ayo. First Peter chapter 4 First Peter chapter 4 verse 9 to 11. Magpadayon kita gikan sa verse 9 ug 11. Atong basahon sa dungan.
Magmaabi-abihon kamo ang usa sa walay pagbagulbol sumala sa nadawat nga hiya sa tagsa-tagsa, mag-inalagaray kamo niini sa taliwala ninyo, ingon nga mamaayong tinugyanan sa nagkalain-laing grasya sa Dios. Kung may mga tawo nga magasulti, magsulti siya ingon sa mga pulong sa Dios. Kung may mga tawo nga mag-aalagad siya ingon sa kusog nga gihatag sa Dios, aron sa tanang mga butang paghimayaon ng Dios pinaagi kang sa Kristo, nga kaniyang himaya ug ang kagamhanan sa mga katiigan nga walay katapusan. Amen. Kung may mga tawo nga magasulti siya ingon sa mga pulong sa Dios. Kung kita mosulti, kinahanglan kitang mosulti isip usa nga nagsulti sa mga pagtulunan sa Dios. Sa bisan unsang panagsulti, kinahanglan kitang mosulti nga daw nagpahayag kita sa pulong sa Dios ug nakiglabot sa uban nga daw ana kita sa presensya sa Dios. Ang mapulong nga atong gisulti kinahanglan gikan sa Dios aron kini mahimong mapuslanon sa uban ug makahatag og kinabuhi sa ilang mga kalag. Gingon usab, kung may mga tawo nga mag-aalagad siya ingon sa kusog nga gihatag sa Dios. Kung maguna-una kita nga nag-alagad kita tungod kay kita mas maayo, mas naay talento o mas naay katakos o kabalo kaysa sa uban unsa may tabo, moabot ang panahon nga kita mismo ang moangkon sa himaya. Magsugod kita sa pagununa, nakahimo og usa ka butang nga dako. Walay mo ila o modayi kanato, kita madismaya. Bisan unsang atong buhaton, kinahanglan natong buhaton kini alang sa himaya sa Ginoo. Si Moses wala makasulod sa yuta sa Kanaan tungod kay wala niya gibalaan ang Ginoo dito sa mga tubig sa Mereba. Syempre, si Moses nagrepresentar sa balaod ug tungod ni ana wala siya makasulod sa Kanaan. Apan kini nga insidente maong pinakadako nga sayop ni Moses. Napakya siya sa paghatag og himaya sa Dios. Sa Bilang chapter 20 verse 8 ang Ginoo miingon, ug magsulti kamo sa bato sa tubangan sa ilang mga mata aron kini magahatag sa iyang tubig. Ang iunta nga miingon si Moses, ang Ginoo nagsulti nga mugala ang tubig gikan sa bato o bato hatagi akong tubig, maunta ka nang iyang gisugo. Apan imbis niini verse 10 si Moses miingon, makapaagay ba kami og mga tubig alang kaninyo gikan niining batuha? Nga mura ba og mogawas ang tubig gikan sa bato pinaagi sa iyang kaugalingong gahom. Gi-focus niya atensyon sa mga Israelita sa iyang kaugalingon imbes sa himaya sa Dios. Imbes sa paghimaya sa Dios. Human niya na si Moses nagampo, palihog tugot ako nga makasulod sa yuta sa Kanaan. Apan si Jehovah nasuko, bato kanako tungod kaninyo ug wala magpatalingho kanako. Busa ang ginumingon kanako, dili ka na magsulti kanako mahitungod niining putanga. Kay dili ka makalabang niining Jordan. Nganuman nga nagaingon siya niini, kay iyang gitaguan ang himaya sa Dios. Sa mga buhat 12:23 ang mga Israelita misulti kang Herodes nga ipataas siya tingog sa Dios ug dili iya sa tawo. Ug diha gihampak siya sa usa ka anghel sa Ginoo tungod kay wala niya ihatag ang himaya sa Dios. Si Haring Herodes mao si Herodes Agrippa the First. Ang Biblia nag-ingon gikaon siya sa mga ulod ug namatay. Bisan unsa ang buhaton sa usa ka Kristohanon, buhaton nato kini pinaagi sa grasya sa Ginoo. Kini grasya sa Ginoo, naghatag kitag mga gasa nga gihatag sa Ginoo pinaagi sa iyang grasya. Sa panahon ni David, ang mga Israelita naghalad og dakong halad gamit ang ilang mga materyales ug kwarta aron sa pagtukod sa templo. Kaya ang tanan nga butang gikan kanimo ug sa imong kaugalingon kami naghatag kanimo. Ang kwarta nga imong gihatag kanako, ang kasing-kasing nga imong gihatag kanako, ang panahon nga imong gihatag kanako, ang talento nga imong gihatag kanako, ug ang tanan nga imong gihatag kanako dili ako dili iya sa Ginoo. Kung gusto sa Ginoo nga gamiton ko, ihatag ko nga akong kinabuhi kanimo Ginoo. Sa Jesus mibisita sa usa ka lungsod ang Betfage aron mosakay sa usa ka batan-ong asno sa dalan. Ug mingon kanila, umadto kamo sa balangay nga naa sa tubangan ninyo gilayon sa pagsulod ninyo makakaplag kamo sa kanati sa asna nga gigot nga wala pa makabay og tawo, hubaran ninyo og dad-a dinhi ug kung ano ni magaingon kaninyo nganong nagabuhat kamo ni ana umingon kamo ang Ginoo adunay kinahanglan niini ug gilayon iyang gipadala dinhi. Gibera nila kini ug nangutana ang tag-iya. Ug ang uban sana nagtindog dito nag-ingon kanila unsa ang ginabuhat ninyo nga inyong gihubaran ang nati sa asna. Mitubag sila sumala sa Gingon Hesus, gikinahanglan kini sa Ginoo. Ug gipasagdan sila. Misulod siya sa syudad sa Jerusalem nga nagsakay sa usa ka nating asna. Ug ang gagmay mga bata midayig. Hosana, hosana, uban sa mga sanga sa palma.
Kini ni sulat sa daang tugon Matthew 21:5. Ingnon ninyo ang mga anak sa babaye ni Sion, ani akaron ang mahari nagaani kanimong nga maagop o nagakabayo sa usa ka asna, usa ka nating nga anak sa asna. Syempre, anino lang kini. Ang pagbalik ni Jesus usa ka anino nga nagpayag sa iyang pag-abot isip hari sa mga hari. Ang tanan nga anaa kanako iya sa Ginoo, bisan ang akong kinabuhi iya ha. Busa unang Korinto 6:19-20, kung wala pa kamo manghimalo nga inyong lawas mao ang templo sa Espiritu Santo nga anaa kaninyo nga inyong nabatunan gikan sa Dios, ug dili na kamo inyo sa inyong kaugalingon. Kay pinalit kamo sa usa ka bilibo sa himayaon ninyo ang Dios sa inyong lawas ug sa inyong espiritu nga maiiya sa Dios. 1 Corinthians chapter 10 verse 31, busa kung mangaon kamo kon manginom, kung bisan unsang inyong pagabuhaton, buhaton ninyo ang tanan alang sa himaya sa Dios. Kung magpabilin kini, maayo kini. Kung gusto kong magpasigarbo, gusto kong daigon, gusto kong himayaon, kung atong ibutang ang atong kasing-kasing nining butanga, kinidawtan. Mong sa 2 Corinthians chapter 5 verse 10, kay kinahanglan tang igapahayag sa tubangan sa hukmanan ni Kristo. Ang lingkuranan sa paghukom maong bema sa Griego. Kini podium o plataporma, bisan kinsa nga naluwas, kinahanglan nga mobarog sa tubangan sa Ginoo man siya mausab ngadto sa usa ka mahimayong lawas sa pag-anhi sa Ginoo. Apan asa kita angay mobarog? Oo, naa kini sa podium. Kinahanglan natong nauna-on ang atong kinabuhi uman sa kalawasan. Kumusta ang relasyon tali sa brothers ug sisters? Kumusta ang fellowship sa Dios? Kaya ang katapusan sa panahon duol na. Ang relasyon tali kanako sa Dios, ang relasyon tali kanako sa maigsuon, tali kanako sa mga tawo. Ug gaganti himaya og korona nga ihatag kanako kung mobarog ko atubangan sa Ginoo. Unsang klase sa himaya ang ihatag kanako? Wala ako magkinabuhi alang sa himaya sa Ginoo kagahapon. Kung mao ka nang imong gihunahuna, adunay oportunidad karon karong tuiga 2026, adunay bag-ong tuig alang kanato. Tungod niini makaingon kita nga tungod sa bag-ong tuig, kining tuiga mahimong tuig sa pagdawat ug ganti imbis nga tunglo. Magampo ta? Balaan ug maluloy-on nga Amahan nga Dios, kinsa nagluwas kanamo nga unta namatay tungod sa among mga sala ug kalapasan, pinaagi sa dako ug katingalahang gugma ni Kristo nga nag-ula sa iyang dugo ug namatay sa krus, busa kami nahimong mga anak sa Dios, ug ang dili madunot ug dili malaya nga korona sa himaya nga imong gisaad ug gihatagan mo kami sa higayon nga mabuhi niining kalibutana, Ginoo. Nakat-on kami sa pagtulun-an gikan sa unang Pedro chapter 4 verse 11, mahitungod sa kung unsaon namo pagkinabuhi niining nagkaduol nga katapusang mga adlaw. Palihog tuguti kami isip matinud-anon nga mga alagad sa Ginoo, sumala sa pulong ug among himayaon ang Ginoo pinaagi sa daghang bunga. Tungod niini palihog hatagi mi sa grasya nga gisundan sa uban pang mga grasya sa matag putlo ug sa tanan nga mabutang. Ug hinaot tuguti kami nga magkinabuhi kami uban ang kalipay ug ang pagpasalamat. Sa ngalan sa Ginoong Hesukristo kami nag-ampo. Amen.